As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Padayon natong iampo ang kahusay ug pagsinabtanay sa tanang katawhan nga unta mahunong naning tensyon ug ang gubat sa lain-laing mga nasod. Ang ato sang nasod nga magkahiusa unta ang atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan aron makapalambo sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon o mga Pilipino. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa ato dinhi mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo inaagi ni San Vicente Ferrer sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimong Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw, tao, ayaw pagmasupilon sama kanila. Bukha ang imong bakba, ug kana ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga gituy-od nga ri kanako, ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukhad niya kini sa akong atubangan, ug may sulat kini sa luyog-luyog. Ang nahisulat ni ini bahin sa pagbangutan ug kagulanan. Unya miingon ang Dios kanako, tao, kan-a kining basahon ug lakaw ug sultihi ang katawhan sa Israel. Busa gingangako ang akong bakba ug gihatag niya kanako ang basahon. Ug miingon siya, tao, kan-a kini aron mabusog ka. Busa gikaon ko kini ug sama kini katamis sa dugos. Unya miingon na usab siya kanako, tao, lakaw ngadto sa katawhan sa Israel ug sultihi sila sa akong mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan, nalipay ako. Ingon og diha sa tanang mga bahandi. Oo, ang imong mga sugo, mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambang. Katamis tagamtamon sa imong Saan ang balaod sa imong baba, mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga bulawan o plata. Katamis tagamtamon sa imong mga saad, mas matamis kaysa dugos alang sa akong baba. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang imong mga sugo, maoy akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw, alang sa imong mga sugo. Katamis tagamtamon sa imong saad. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, lalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon Himayaon ikaw, ikaw, O O Ginoo. Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon
ug magpakasama niining bataa, ug ang magdawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngonin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inikakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karniruha kaysa kasiya magsiyam na wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kuan kaayo, konkreto kaayo nga tubag ni Kristo sa pangutana nga kinsay labing dako sa gingharian sa langit, iyang gitubag nga ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang gagmayng bata. So lahi si Kristo, no? Ang labing dako niya mao ang labing gamay. Una ningon gid siya, my way is not your way. Nya tungod kay ang bata manggamay mao'y labing dako didto sa langit. Unsa may atong buhaton, giwarningan ta ni Kristo, ayaw gid mo pagtamay bisag usa niining gagmayng bata. Kita ra ba no, murag sagad natong tamayon nganla natog siaw, badlongon, gahig-o, tapulan, dali kay natong latuson, kusion, hapakon. Ang gagmay ra bang bata? Wa mo kasuway ana, mangusi og bata. No, mga saba. No, kasuway ta. Murag jud kita'y tarong kayo kitang dagko. Murag kita mo itarong. Pero sa mata des Ginoo, ang gagmayng bata mo day sikat kay didto sa langit. Nya ang challenge kinahanglan kunong mahisama ta sa gagmayng bata. Kanang bata og di na nimo mabantayan, mukaon na bisan unsa, hastagod kanang sinsiyo tunlon. No. Anong di man mo mutingog? Lagi. Kanang mga magbahatag kaniya, bisag unsa, kandila, kanon, kwarta, kanon, ano ba? Diri sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel, nahisama siya sa gamayng bata. Gipabasa siya atong basahon, niya paghuman niya basang gisulatan, luyog-luyo, giingnan siya sa anghel, kana, gikaon niya. Bika mo karon ako mong sugoon kan aning ni abi kasi mo ari diri aron kanon. Insay kay una pa der. Ang bata dali kay sugoon nya wa si panagana nga mosunod. Ang bata ba ini kadagko na nato kusog na kay ta mo analyze mo na inigsugo os Ginoo nato galabi ang supak kaysa sugot. Nilingi anay mong tupad na may galabi ni mo, supak o sugot. Oy, kasagaran na to. O, galabi ang supak kaysa sugot. O na, ug mo supak tas Ginoo, patay ta. Matod pas tubag na to sa Salmo, pagkatamis tagamtamon sa imong saad. Kanabitang bata, no? Kung imo nang saaran, excited gina siya kanunay.
Ako sa una dito sa bukid, muhilak man ko kay muayaw kong mama igari manabo ba nga rin sa tabuan niya. Mingon des mama, ay pagsighilak din ako, kuyog lagi ko kaya kung nahon na mo palit ko anang truck ba. Nya, mahadlok ba yan ang ginikanan, labi naglisod kay istanan, mukuyog og anak kay di, ang anak di man na mo biya, magsige ra mo ako maghilak, magtanaw man ko sa truck og dili mapalit, di jud ko muhilom, hasol kay ba. Nya, sa ara na lang kong mama, sige, palitan ti kag truck. Lagyan, magkubak-kubak yun akong dughan. Inig-usig na si Iro, inig kahapon. Anha na sila sa mama. Ang una, ginako anang pangitaon, ang truck. O wag di truck na palit. Nahilak na yun. Nya, mingon na yun sa mama nga, sus, porting lisura dito, way nanindag truck yun. O nagi truck dito kay gidakop ana na dayon hilom sa dayon ko sunod ha paliti ko truck sa ara na sad hilom na sad kamo og sa aran mo malitan mo ingon ang imong bana muli ra lagi ko next week unsa man excited mo o masuko inig-text ni mo ba where you na siya di apa may gibuhat next week pa ko muli saman na-excited mo o masuko mga naong ninyo mga asawaha mo suko na yun nya daghan kay analyson ay nindot kay saad ang Ginoo ay kinsa tong magdawat og usa ka bata nga sama niini makasud sa langit. Kinsa tong magdawat og bata ba makasud sa langit. Mao nay saad sa Ginoo. Mao bitan nang magsigi kog ingon ay gid mo gamit anang mga pills, kanang mga kondom, ligation, vasectomy. Kay kanagong mga buhata sama anang same-sex marriage. Kay wa naman na di naman na gustog bata. Ano mga inana, di na gustog bata. Withdrawal, uban pa diha. Masturbation. Kana mga butanga, di na gustog bata. Mao nag-iisip gina sa simbahan nga sala. Ngano man pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Di na akong pangutanon, nanay anak usa, pagpakasal, niya akong pangutanon, inig kasal, pila man kabuk bata ang inyo panghimuon. Siya, usa na lang pader. Nako na mo'y usa niya, punan na lang sa ninyo usa. Nako niya punag usa ka dosina. Ay, isimbak ko pader. Wala pa gani suguas Ginoo paghimog bata, gahimo nagbata. Pero di na sa nila gustong punan according to God's way or will. Daghan ato ana. Nya ang ato ra bang pag-isip sa kada matawo nga bata problema mao ginay sagad nay nagpatambag nako karon ingon man gani nga pader tabangi in town ko porting sukuas akong bana nga namabdos ko nako nga naman ikalima na ni namong anak nga giingnan man ko sa kong bana nga magpilis gyud ko nya wa man ko kay naminaw man ko sa imong wali nako sige nya og buwagan ka sa imong bana ari na lang ka sa nagwali ako lagi ingnos bana ba kaman ka paminaw man ka nang waling padersyano dito na lang kaniya ug mo ana sang bana ako sa ingnon kawa sa nimo iuwaw tagaan ko nimo sa imong sobra kana bang gusto lag sex pero di gusto og bata usa ka na kapanamastamas sa Ginoo nga maoy naghatag ni anang maong gugmas pagbuhat ana kanang pleasure nga gi-attach anang maong buhat pakapin lang na as Ginoo para ganahan tang mohimog bata according to His will. Dawata ang bata ayaw isipa nga ang bata problema nga gipangpatay na hinuon nato abortion ana sag-unsa na lang ba unya ra ba inigabot na sa panahon nga paningla na tas Ginoo mga sakit na mga kanser na ta hala hangad-hangad gis Ginoo storm heaven with prayers ingong Ginoo nimo hilasa nimo
storm heaven with prayers. Karong na cancer na ka sa sige nimong inom anang mga chemicals para di ka manganak. Karong na cancer na ka, storm heaven with prayers. Storm your heart. Muna importante, ngatong heart atong storm. Di ta magtamay og mga bata. Tanang day kausang ga recollection ko. Ako din silang ipangutana. Pila may standard ninyo kay mga kuaman to sila mga teachers o mga sapato sila, mga staff man siguro to sa usa ka eskwelahan. Nako, pila may standard ninyo sa gidaghanon sa bata nga inyong ipanganak. Pag survey gid nako, duha ra gyud mo gini daog, duha. Duha ba? Nya ako din silang gipaisa. Kinsa ninyo dinhi nga natawo nga ikatulo pataas sa pamilya. Pag-isa, sobra katunga, ikatulo ngadto sa pataas. Nako, sugot mo, pamatyon ta mo karon. Kay wa mo ikapuslanan dinhi sa kalibutan. Kay ang duhara, ang ikaduharang bata mo'y mapuslanon. Nangatawa, di sa sila gustong patyon. Bika mo dinhi, kinsa man ninyo dinhi ang ikatulo pataas. Taas ang kamot. Mga patyon na mo. Kung sa standard pa mo sa karong panahon, wa na mo ikapuslanan. Pero tanawa, ako ikatulo man sad ko. Wa day ko ikapuslanan. Mapuslanon. Bisan ang ika-25 pa nga anak, mapuslanon gyapon na basta atong higugmaon kay gisaad nas Ginoo. Makatagamtam tag langit basta mudawat ta sa gagmayng bata. Ang laing meaning sa gagmayng bata mao ang mga tao nga kana bang mga nawala, kana mga tao nga nasaag sa kinabuhi, ang mga makasasala. Gitawag sa na sa Ginoo gagmayng bata. Mao bitan na sige na makusian ang bata kay dali kay mailad sa duwa, mailad dayon sa suroy-suroy, dali bang matintal ang bata. So kana sang mga tao nga dali kay matintal, naglunang sa sala, gitawag na sa Ginoo mga karnerong nawala. Munang gisumpay diri sa atong ebanghelyo, gisulti ni Kristo nga kun ang imong usa ka gatos ka karnero mawad-an og usa, pangitaa gid to. Ngano man sama sad to sa bata, kanang bata in taon nga nabitang mawa ana sa mga pista, maghilak ang bata ba, magsige ay mama ana, magagas ang luha niya. Nganong nawa man siya, sige man suroy-suroy, natintal man dito sa siging lakaw-lakaw. Muna ato sa na silang giyahan nga mabalik. So mao sa na sila laing meaning sa gagmayng bata ang mga makasasala. Ilingian na imong tupad ing nakusog kang muhigugmas mga buangon. Ay kana. Ang mga buangon ba kusog kang muhigugma? Og dili gani di na sad ta malangit. Kay kanang mga buangon sama nang banang mga bit, asawang mga bit, kanang na ang pari nga mga bit sad. Kanang mga adik, mga kawatan, tulisan, mga rapists, mga korap, kanang mga tanan nga kanang kuan ba bati kay kinabuhi sa katilingban, pinangga kay nas Ginoo. Gani mao nay hinungdan nganong nagpakatao si Kristo, nahimo siyang tao. Di ba ningon siya, I came for sinners, not for the righteous. Nianhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Wala. Timan-an gina nato. So karon ang atong misyon, una, ang actual gyung bata, ato gyung dawaton, i-welcome gyud nato. Ang sunod na sa natong i-welcome, mao ang mga buangon. I-welcome nato sa tong kinabuhi. Nya isipa lang na sila nagagmayng bata. Gamay ganing bata, i-train ra na sila. Mo bitan nang doon natay mga rehab center para sa mga addict. Rehab center ba? Unsa may gibuhat ngadto sa rehab? Tudloan sila kada adlaw nga mabag-o ilang kinabuhi. Nya dunay taas-taas nga term, mga 6 months, mga 1 year. Pero sa Ginoo,
way termino ang atong pag-agak sa gagmayng bata sa mga buangon. Ang bata bitaw nato dinhing gagmay kani mga sasing boys. Wa na man sad manunga. Usahay manunga nya og di na ganit taga ag 20 di na sad manunga dayon. Nako. Ari atong sige train. Sa una yangag mo kay nagmanga naong karon murag katunga silang kayangag sa una nawa na. Medyo formal na. Dinhi atong palimpyohon ani atong mga bangko. Magduwa ra man na sila panglimpyo. Karon medyo kuha na sila kanang kamaonang mulimpyo. Pero dugay-dugay gid natong train. Og mapun-an pa ning mga 3 ka tuig kay mga 2 pa na ka tuig kapi nato sila gi-train. Og mapun-an ni siya mga 3 ka tuig tingali, masig mabuotan ba ka or mabuangon. Pero siguro gyud ko nga mag-anam gid na sila tubo. Mura bag tanom kanang tanom. Sige lang gyud og gam gusto nimo nga mubawg ang iyang kuan kaning sanga hikti lang nya sige higbawg ba inigbuhi nimo sunod mag-ana na nagporma ang iyang sanga mo na among buhaton sa unas mga bayabas dito sa amo planuhan namong himuong pangastirador nindot mo na kay mag-ana mo na amo na nang bawgon ana dangtag mga sa katuig tan-aw nimo awa na ana na kay siya kuan porma putlong dayon kagisan awa na pangastirador na awa di mo kasuway ana mausad na ang batasan sa tao pras ninyo sige mong simba dinhi nya sige mong kaon sa pulong sa Ginoo nya dadon ginan ninyo sa inyo ana tanawa di ba mga usab inyong batasan sa una kusog ka mga saba karon makahunahuna na ka iyay gamayng bata suod ra ba ni sa Ginoo da di na ka mga saba ikakita nimo sa imong silingan nga kawatan kayo ayay gamayng bata ra ba ni masuko ra bang Ginoo kasuk-an ni imo na siyang pakanon ali do kaon dire iniglakaw kawat dayon ana nya inikawat na ka ayay sugo ra bas Ginoo da nga kun dunay mukawat sa inyong butang ayaw nagbawi awa na daghan na kay kag hunahunaan hangtod sikat na kay kas Ginoo nganuman imong gikaon tamis na para nato ang pulong sa Ginoo. Nya kung tamis na ang pulong sa Ginoo, matud pa sa atong unang pagbasa, tao, lakaw, isangyaw na ng mga pulong nga imong gikaon. Ining pulong akong gisangyaw, tamis na sad ni para nako. Nya kay tamis man ato nang isangyaw. Nya nabita makatilaw kag mga putahi, nya giganahan ka ng putahia. Unsa may mo isulti? Sus, nahin bago dito ko, lamia lagi. Isa mo ba? Isa, oh my God, lamig yung timple. Lahi yun. Mao nang magpundok ng mga tao, to imo mang isang yaw kay gilamian man ka. Tistingin ninyo. Ngilingi ang katapusan imong tupad. Ingna, unsay pulong sa Ginoo nga, lami kay para nimo. Sige, pangutan ako na. Unsay pulong sa Ginoo nga, lami yun kay para nimo. Kana, niya ipangutana sana dito sa inyong Kaobas balay, unsay pulong sa Ginoo nga lami gyud kay para nimo. Ako ang number 1 gid nako nga lami kayo nga pulong katong diha pa ko high school o college nga eskwela ingon dayon nga tan-awa ang mga bulak, ang mga langgam giatiman sa Ginoo. Ana. So ayaw kabalaka kay gimahal ka sa Ginoo. Gani ako sa una karon nga naghanak ay kog kolekta. Ang ako nasang lami nga pulong moingon na sad ko ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Sa una nga nagpangita pa kog kwarta ayaw kabalaka. Karon na sad ibaligya ang tanan. Na sundan na ninyo. Nya ikaw magbaligya palit dayog slat. So daghana laging malipay. Pero magsikag tigom patay gani dako kay na nimong problema. Kay ang bata maura gyud malipayon. Tan-awa ng bata unsay makalipay niya kung magguba na ng iyang duaan. Bata man, taga-ig duaan ang bata. Di ba di dang tag usa ka adlaw guba na na. No. Nya lipay siya na. Unsa man nga simbolik nga aksyon sa bata. Ibaw mo. Wa mo kibaw.
I-research na ninyo, inyo ng assignment ha. Ano man gining bata, gubon man gining ihatag og trak-trak, mga wagtang ding mga ligid mo na malatusan mis unang mama kay inighatag ni mama palit mig trak-trakan ng plastik, inig kahapon nagbuwag ng mga ligid og ang mga kuan latos dayon kamo usik-usik lang mo sa kwartang panuwaya mo, latos dayeg maayo. Pero sa tinudan na mao biya toy kinabuhi sa bata ang pagguba sa duaan. Nya mohilak dayog magguba na. Ngano na siya. Pamalandongin ani nyo hao nya buhi pa mo sunod adlaw sultihi unya ko unsay inyong nahibaw-an. Sige, assignment lang na siya. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang atong amahan nagbuot nga ang tanang tao maluwas. Busa masaligon kitang mudangop kaniya og mangayo og kaluwasan sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan nga agakon siya sa Dios og panalipdan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang katawhan nga magkahiusan na aron makabot ang tiunay nga kalinaw ug pagsinabdanay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga anaa sa kawadon nga dili sila mawagtangan og pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kanila nga nabugnaw sa pagtuo nga mobalik na sila sa Dios ug moalagad kaniya nga malipayon, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo sa daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kanila nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang ganti sa kinabuhing tunay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa mong pangalia, ihatag na kanamo ulang itong aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan,
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sayuta, maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. O ilibog kami, itugyan sa pagsulay. Inunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dagtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As oft the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Apan mahitabo ra ni kung magpakasama kita sa gagmayng bata. Nanamoy tubag ato akong assignment. Gyapon. Usa sa mga tubag ato nga ang tinuod yung magtotoo nga liwat sa bata, gubon gid niya ang iyang gugma sa kalibutan. Kana bang makalingaw nato dinhi, gubon gid na siya aron mo focus ta sa nagbuhat sa kalibutan. Na siya. Mo kauyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.